igsoon ko ni Kristo. Palihog ko og comment ani nga video if makita na ninyo. Karong takna mag-iskuta sa makadiyot sa mensahe sa itong buhi nga Dios. Hallelujah, salamat sa itong Ginoo. O kining awit karon igsoon ato kining ipatukar alang ngadto sa mga kaigsuonan nga naa diha sa tagsa ka panimalay. Maayong hapon. Hallelujah. Paki-comment diha kung kinsay nakakita. Maayong hapon sa ato ang kaigsuonan dinha sa Lacson. Hallelujah. Maayong hapon sa atong tanan. Okay. Watching mga kaigsuonan. Amen. Gladys Gomez, maayong hapon diha sa imo ha. Kurt Patrick Baryuga Alabata, anak, maayong hapon diha sa inyo ha, diha sa San Fernando Bukidnon. Diha sa Nala, maayong hapon diha sa inyo ha. Ang imong ate murag dili pa jud makauli. Wala ta kabalo ani kung unsa pang sunod pang hakbang ani, but mag-pray ta. Natong tanan nga mga anak sa Dios, padayon ta kanunay nga mga lagad sa atong buhi nga Dios. Padayon ta nga mainiton sa pagalagad kaniya. Maayong hapon usab sa atong kaigsuonan diha sa Malagos. Diha sa atong mga kaigsuonan, Balye family. Buhi nga Dios ug hari, magapanalangin kanatong tanan. Diha po sa itong kaigsuonan, diha sa family Tabanay. Ayong hapon diha kaninyo. Ang Tilera family diha sa Malagos. Sa Malagos, ayong hapon kaninyong tanan. Corisis family. O sa tanan natong kaigsuonan din ha, Tinanitsuna, ngayong hapon diya sa inyo ha. Hallelujah, Tabanaw family, mayong hapon usab kaninyo. Manggubat family, even sa tong kaigsuonan nga naa diha karon sa halayo nga dapit, mayong hapon diya sa inyo ang tanan. Laygo ng buhi nga Dios nga atong gialagaran mao si Ginoong Hesukristo. Laygon siya sa walay katapusan. In padayon nga magalagad, okay. Good morning. Hallelujah, si atong igsoon dinha sa Cagayan, Bishop Yar Taduran. Nag-radio commentator naman di ay ka. Hallelujah, salamat sa tong buhi nga Dios igsoon. Magsibiya kita sa pulong sa tong buhi nga Dios. Sa bisan asa kini maabot. Buhi nga Dios na to magpanalangin kaninyo diha sa Cagayan de Oro. Regards lang ko diha ni Pastor Joel, Bishop Joel. Dalaygo ng buhi nga Dios sa inyohan tanan dinha sa Cagayan. Regards lang ko sa atong mga kaigsuonan dinha, dili na ako man-name tanan, but ang buhi nga Dios ug hari magapanalangin kanatong tanan. Yes, salamat sa inyo hasad. Padayon kita ato pong mga pagampo diha karon sa atong kaigsuonan sa Bislig. Adunay dili maayong panghitabo. Dunay dako nga baha nga nahitabo. Ako nakita ang post ni Pastor Dante Nintes igsoon, medyo dako na gyud ang tubig diha. Ayaw lang kabalaka ang mga pagampo kaninyo dihang mga kaigsuonan nato diha sa pagtuo ni Kristo. Kanunay nga magaproteksyon kaninyo. Mayong hapon sa ding tanaw si akong amigo nga si Eugene Villasana. Meg, kumusta ka na Meg? Dugay na gyud ka nga wa nagkita.
Ginoo magpanalangin sa imo ha. Hallelujah, hallelujah. So, comment diha kinsa gusto nga magpa-pray, ay mga prayer request. Pwede ninyong i-comment diha sa ato diha nga live video streaming karong orasa. Salamat sa atong Ginoo nga kanunay siya nga nagaproteksyon sa ato. Dinhipod sa ato ang harianon dinhi sa Lacson, Kalinan, Rook 7. Dalaygon ang buhi nga Dios ning watch pod karon ang atong amigo nako, batchmate nako ni silingan nako ni dito sa Nala, si Hill Tubigon. Igsoon maayong hapon diha sa imo ha. O taod na gyud nga wala ka nagkita. Amping kanunay din ha sa imong trabaho, nakasalayong dapit. Ginoo magapanalangin kanimo sa ato mga igsoon din ha sa Lacson, Kalinan, kanila ni Ugpay family, Valdez family, Fuentes family, Espinosa family, kanila ni Estrada family, hallelujah, Mapna family, Baltasar family, o hallelujah, laygon ang buhi nga Dios, Kalonsag family. Sa tanan nato mga kaigsunan din ha nga naa din ha sa Lacson, Kalinan, laygon ang buhi nga Dios sa atong tagsatagsa ka kinabuhi. Dayon kita sa pag-alagad sa atong buhi nga Dios igsoon, even man sometimes nga usahay maluya, but ang Ginoo nga atong gialagaran nga mao si Ginoong Hesukristo, kanunay maghatag kanato og usog kabaskog kanunay sa atong panglawas. Then malipayon pod nga pag-practice mga young people dinha sa Lacson karon, o ginubanan sa ilang trinor nga si Pastor Jorex. Brad, ang Ginoo gyud magapanalangin sa imo ha. Padayon lang sa ministry nga gihatag sa buhi nga Dios sa imo ha. And I declare blessing sa imong kinabuhi. They are practicing now music, tanan nga instrument iyang gitudlo dito sa atong mga kaigsunan, sa mga sayahang mga tudluan karon nga mga young people diha sa Lacson, sa atong lead guitarist Christine, bahista Christine, and Christy sa atong lead guitarist, kang John Lel ugpay nga atuang rhythm guitar, and Jade Espinosa sa atong rhythm guitar, and sa atong drummer si Gian Papna. Then sa atong mga singer nga daghan kayo, si Hanamel, si Kim, si Janelle, uban pa ang mga kaigsunan nga naa din ha, even si Wendy May Valdez nga atuang tambourine dancer, ug isa pa nato ka tambourine dancer din ha sa Lacson, Kalinan, si Jai Abanay. Sa ato mga kaigsunan nga mga pastor din ha, Pastor Joel Ugpay, Pastor Joel Fuentes, sa atong igsoon nga si Evangelist si Louie Papna, si Evangelist Kalonsag Junjun, then atong mga kaigsunan si Pastor Dexter Abalye, kauban sa atong mga igsoon din ha. Salamat. Niingon si Brother Jewel si Hill Tubigon, salamat kaayo siyo. Siyo ang iyang tawag sa kuwa kay mao kini amon tawagan sa unang panahon. Ang buhi nga Dios magapanalangin sa imo igsoon. Then si Eugene Villasana ningon pud siya dinhi. Okay lang migo Jimbert, God bless. Salamat sa tong buhi nga Dios. God bless sa imo ha, padayon kanunay igsoon. Then sa ato po mga kaigsunan din ha sa tawag ining Bislig diha sa dinha sa tawag ining Mangagoy kang Apostol Radin Ruchi. Mayong hapon diha sa inyong tanan kang Pastora Ruchi pod. Mayong hapon sa inyong tanan o mga kaigsunan nato dinha, ila ni Pastor Elmer kang Apostol Elmer. Tapos diha pod sa San Francisco dinha sa ilahan ni
Apostol Junjun Hezekiah. Dalaygon ang buhi nga Dios sa inyong kinabuhi. Keep safe always dinha sa San Franz kay medyo kusog ang ulan. Sa atong mga kaigsunan dinha, dalaygon ang buhi nga Dios kang evangelist Dan Pungasi, mayong hapon sa inyo Sa tanan nato mga kaigsunan dinha sa atuang mga kaigsunan sa pagtuo. Akong pagumangko nasa likod nagkamang-kamang. Dalaygon ang buhi nga Dios si Aisha Bliss Carvalho. Og niingon po rin si Jim Grino sa atong igsoon nga Nadia sa Tibungko. Mayong hapon Apostol dalaygon ang Dios. Salamat kanimo igsoon, ang buhi nga Dios magapanalangin sa imo Ikumusta po diha sa atong mga kaigsuonan dinha sa Tibungko. Og usab pod sa atong kaigsuonan pod sa Impel Ministry kang Tatay Benz Lumasag. Tay mayong hapon diha kanimo. Diha po sa tanan atong mga kaigsuonan sa Impel Family. Hallelujah. O sa Jesus Christ is Lord Ministry. Ang Ginoong Dios magapanalangin kanatong tanan bisan pa man nga dunay grabe kahigpit ang ato karon nga government, but dapat dili ta mahadlok because Ginoo nga atong buhi nga Dios kanunay magproteksyon sa ato. Then sa atong ministry dinha sa atong kaigsuonan dinha sa Malagos, GCIL KG dinha sa Malagos, Jesus Christ the Kingdom of God sa Malagos, ug sa atong Mother Church dinhi sa GCIL dinhi sa Jesus Christ is Lord the Kingdom of God dinhi sa Lacson, Kalinan, Lower Lacson, Purok 7, Kalinan, Davao City, mayong hapon sa tanan. Then sa ato pong kaigsunan dinha sa Spring Valley, sa Jesus Christ is Lord, the Kingdom of God in Spring Valley, sa gidumala sa atong maambungan nga pastor and evangelist Marlon Vilio, kauban sa iyang pinangga nga asawa nga si Pastora Heberola, Pastora Bibi Heberola, kauban siyang mga anak ng Aaron Jim o kang Ryle, o sa pamilya po dinha sa Heberola family, mayong hapon sa inyo ang tanan dinha. O dito po ta sa Jesus Christ the Kingdom of God sa Suwawan nga gipanguluhan ni Panjan family, mayong hapon sa inyo ang tanan dinha. Buhi nga Dios magapanalangin sa ato. Magduha pa lang takatuig igsoon pero doon na tayo upat ka aging harian nga dumalahan pinaagi sa gahom sa atong buhi nga Dios ug tabang sa atong Ginoong Hesus. Dayon ta dili ta mahadlok niining banta karon sa ato ang gobyerno nga kining mauning COVID-19. So wala na sila gahom kanato tungod kay kita mga anak sa Dios. We are protected by the blood of Jesus Christ. We are protected by the blood of Jesus Christ, and no sickness nga maka-destroy kanato, no sickness can stop our serving to our Lord Jesus Christ. Then karong hapon na igsoon, atong isgutan ang pulong sa Dios na intimbaya kanato si si Bishop Dong Joel dinha sa Cagayan. Maayong hapon kanimo dinha Bishop. Ang buhi nga Dios magapanalangin kanimo dinha sa Cagayan ug sa ministry nga gipiyal sa Dios kanimo. Ministry nga gipiyal sa Dios kanimo dinha sa mga children ministry dinha pod sa government ministry nimo dinha. Dalaygon ang buhi nga Dios nga grabe ang paggamit sa buhi nga Dios kanimo dinha sa ato ang buluhaton dinha sa ministry. Niingon siya dinhi si Bishop Dong Joel, niingon siya mayong hapon pastor, mayong hapon usab kanimo dinha pastor. So salamat kayo nakadto mi dinha sa imuhang gidumalang congregation dinha sa Cagayan, dinha sa Pugon, Cagayan de Oro. So salamat kayo sa Ginoo sa imong mainiton nga pagdawat kanamo uban sa imuhang mga kaigsuonan dinha, sa imuhang mga young people, sa imuhang mga women's minister o sa imong men's minister.
ug sa mga kaubanan natong pastor, salamat kayo sa mainiton nga pag dawat kaninyo kanamo way back 2019. Mainiton nga imong gidawat ang imong igsoon ug uban sa atong igsoon nga si Pastor Juan Onsilag. I hope we meet again. Wala ko kabalo kung kano sa ta pwede magkita pagbalik. And I still hoping makalag mi dinha sa Cagayan because malipayon ang among kasing-kasing nga makabalik dinha. And magkita ta pagbalik pag-usap. Salamat sa atong buhi nga Dios o sa ministry nga GPL sa imuha dinha sa atong buhi nga Dios. I declare blessing upon blessing and financial blessing. It will be shower upon you, Pastor. Padayon jud ka sa atuang pag-alagad sa atong buhi nga Dios. Hari dayon sa pagsangyaw sa mga pulong bulawanong pulong ihatag sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Sama sa awit karon nga ato ang nadungog ini siyang kabataan by Journey Umana. So dinhi igsoon ato nga ma-train ang mga batanon ay ang mga batanon mao kini sila ang mupuli kanato puhon umabot nga mga adlaw nga silang mupuli kanato sa pagdumala sa mga kasimbahanan nga ipiyal na usab sa Dios. So kinahanglan gyud sila nga matudloan sama sa gingon sa pulong sa Dios dinha sa nasulat dinha sa Efeso 6:1 nga niingon ang pulong sa Dios, niingon siya nga mga anak, sanglit nga Kristohano naman kamo, kumana ug sunda ang inyong mga ginikanan kay mao kini ang kosto. So makita nato igsoon kung ang kabatunonan nato ang mga young people ug ang mga bata matudluan sila sa pulong sa Dios. They will always obey their parents, then iwas ta sa sakit sa ulo ngadto sa mga ginikanan. Dili sila maglabad, dili magsakit ang ulo nila sa pagtudlo sa mga bata tungod kay ang pulong sa Dios mo'y ilang suga sa ilahang mga tiid. Mo'y suga nila, mo'y sumbanan, mo'y ilahang gait ang pulong sa Dios. So dalaygon ang buhi nga Dios nga kung ang kabataan una nato ato silang magiyahan kanunay sa pulong sa Dios. Especially din sa mga young people nato sa society. Makita nato sa palibot tigsoon dili tanan nga mga batanon hadlokon sa Dios. Dili tanan nga mga kabatanunan kabalo mangayog katahuran. Gani igsoon sa makita nato karon sa society na makita nato nga jutay na lang ang mga batanon. Jutay na lang ang mga batanon. Mutahod sila. Jutay na lang ang mga batanon. Jutay na lang sila. Mga kahibaw nga mo tahon, labaw na sa mga maguwang nila gid. So, naputay igsoon nga nimpimpod maayong hapon kanimo di apostol si Prophet Milicia sa Santo Tomas. Then nagtimbaya pod si Melmel Estrada. Maayong hapon kanimo sa diha igsoon dinha sa Lacson. Ang buhi nga Dios bangin sa imuhang negosyo nga haloblakan. Kanunay na nga uban sa itong mga pagampo o kanang negosyo ni Migson maga-prosper na uban ang pagpanalangin sa itong buhi nga Dios. Salamat pa dayon ta. So kinahanglan ang mga batanon makahibalo sila sa pulong sa Dios. Kinahanglan ang mga kaigsoona nato mahibalo sila pag-ila ug pagsunod sa kabubuton sa Dios. Mahibalo sila nga
mamati sa pulong sa Dios. Why? Kung wala ka na to ang pulong sa Dios, igsoon, it will become nothing. Walay pulos ang tanan. Why? Tungod kay ang pulong sa Dios nagingon din sa Salmo nga ang imong pulong mao'y suga sa akong dalan nga ginalaktan. Now karon igsuon kung walay pulong o wala ang pulong sa Dios dinha sa imong kinabuhi. Wala kay suga o walay kahayag nga imong pagalaktan, walay kahayag. So kinahanglan nato igsuon ang kahayag because darkness ang atong ginalaktan. Why? Ang kalibutan nga to ginalaktan igsoon puno ug puno gayod sa pagkadautan. Kita ni mabisan asa kamulingi puno sa pagkadautan. But we must remember igsoon naay atong Ginoong Hesus na kanunay siyang naigugma kana. So ningon siya dinhi Melbert Estrada, ingon siya dinhi, salamat Pastor Jimmy. So salamat sa tong buhi nga Dios. Igsoon dayon lang sa pagpamati sa pulong sa Dios. Then God will bless us and God will keep us from all distraction and all sickness and diseases. Ang Ginoo gyud magapanalangin pa natong tanan. So kay ngano man igsoon, why we need to look upon the words of God and meditate it. Ngano man igsoon, it's because gisugo ta ani nga magkinabuhi ta sumala sa pulong sa Dios. Then nagtimbaya pod si Pastora Rochi, dalaygon ang buhi nga Dios. Ang buhi nga Dios magapanalangin kaninyo dinha sa Mangagoy. Hallelujah, dalaygon ang buhi nga Dios. Dayon ta banan sa gahom sa atong hari nga mao si Ginoong Hesus. May regards lang ko ni Apostol Radin, hingawa na mo nga maka anha mi dinha pero di mi kahibalo kung makaanha pa ba mi. So lawman na mo ang buhi nga Dios nga magapahitabo sa tanan. So ang pulong sa Dios nagingon igsoon dinha sa iyang pulong dinha sa Joshua kapitulo 1 bersikulo 8 nga niingon siya dinha nga ayaw kalimti gayud ang akong pulong, ayaw kalimti ang balaod. Ningon siya dinha unya, ningon siya diha tuni kini adlaw o gabi og tumana ang tanang nahisulat dinhi ug magmauswagon. So igsoon di ay inani di ay pag kita di ay mutuman, kita di ay mutuman sa tanan nga nasulat dinha sa pulong sa Dios nga mao ang Biblia igsoon. Diya sa sugo sa atong Ginoo. Ningon siya nga magmauswagon di ay. So sukwahi siya sa ginaingon sa katigulangan sa unang akong madunggan. Ayaw hilabti ang Bible, o ayaw basa ang Biblia kay makabuang na. Ngano man kay balaan ka na, dili ka balaan. Ang angay lang ubasa na ang balaan. Panigsuon ang Dios di ay nagsugo sa ato ang Joshua nga naingon siya nga tuni ang pulong o ang balaod adlaw o gabi. So igsuon kana siya nga mensahe igsuon alang sad kanato karong mga panahon na igsuon kay ngano man kinahanglan natong tun-an gyud ang pulong sa Dios ngano man ingon kita kaila kita sa Dios kapan kahibalo bata sa balaod sa Dios. Gani man ang atong pag-ila gani sa atong buhi nga Dios nga si Ginoong Hesukristo maybe not right. Kaya nga naman, kung tinuod nga tama ang atong pag-ila sa atong buhi nga Dios, makita sa atong binuhatan, pinulungan, gawi, atong matag-adlong kinabuhi, makita din na kung tinuod bagyod nga nakaila ta sa atong buhi nga Dios. Amen? Gani man, daghan mo ingon nga nakaila mi sa Ginoo. Yes. Isa man siya. Abdi kay tamingon. Jesus Christ. Ang pagkailaban nato sa atong buhi nga Dios. Sa ngalan lang ba?
Igsoon, dili na pwede kung ngalan lamang igsoon. It's the same igsoon nga nakaila kita sa presidente. Diba? We know, ang atong president karon is si President Rodrigo Rua Duterte. But ang problem igsoon, nakaila ba nato ang atuang presidente sa atuang? So it's the same igsoon. Kung ang ato bang relationship sa atuang Dios, isimba ning relationship nato kang Rodrigo Duterte karon. That we know and we recognize as a president of our country. Then ang pag-recognize ba nato kang Jesus Christ as the same like this? I tell you, igsoon, mali tayo. Why? Ang Ginoo, never ever promotes sa religion. Because people now living on religion. Ingon ka, pastor nga naman di ay, di pwede na ay relihiyon. Ang pulong sa Diyos igsoon, o ang sugo ni Kristo igsoon, never ever si Jesus nag-promotes religion. Never. He says, repent. The kingdom of God is at hand. So wala siya nagsugo. It's all about religion. Ang sugo niya, kinahanglan ta nga maghinulsol, ay hapit na maghari ang Diyos. Hapit na maghari ang Diyos. Yan sa to mga kaigsunan, ang atong mga kabataan, dili sila matrain about how to have a relationship nato sa itong buhi nga Diyos nga mao si Ginoong Jesucristo. Lisod ni siya igsoon. Lisod ni siya. Why? They will continue sa things of this world, mga kalingawan aning kalibutana, mga buhat nining kalibutan. Walang na ilang buhaton. Then di ka not recognize how to walk in Christian. Kung unsaon pag kinabuhi as a Christian. Many times, ang mga tao moingon lang nga, yes, we are Christian. Then, what kind of a Christian? Christian by name? Christian by faith? Or Christian in lifestyle? Sometimes dili nato masabtan that naipulong din na nga nagingon nga dili ang tanan nga nagtawag ka na kung Ginoo makasulod sa kingharian sa Dios. Then we must remember igsoon, a Christian igsoon is a Christ-like. Walk like Christ, talk like Christ, and life like Christ. Then kung dili na ito na makita igsoon, na makita sa tuwa karon, same lang gihapon ta how the world moves. So there is no different. Di na ito makita ang kalahian sa kalibutanon o sa Kristohanon. Why? Tungod kaya nga itong life, gaminggil gihapon ta in the world. Yan igsoon, isugo man gyud ta nga tunan ang pulong sa Dios. Ug mao kini siya ang pulong sa Dios nga akong ikapaabot sa tuang tanan. Dili kini alang kaninyo nga nagtan-aw, alang kaninyo nga nagtimbaya. Dili alang sad ni kanako. Alang kini sa ako. Karawan igsoon, ang pulong sa Dios igsoon, nga makita nato igsoon, ina sa Hallelujah. 1 John chapter 2 verse 15. Ang pulong sa Ginoo di igsoon nga love not the world and any things in the world, because if you love the world,
The love of the Father is not in you. Ayaw gigugma ang kalibutan ug ang tanang butang nga nas kalibutan. Kaya kung higugmao na to ang kalibutan, gugma samahan, wala ka na to. Then gi-classify kining kalibutan igsoon kay dinhi na daghan ng na misinterpret. Daghan ng pataka lang ani og istorya. Daghan ani ang mag-away ani unsa gining kalibutan nga gihisgutan sa pulong sa Dios kani gisulat ni Apostle John. Daghan ang naglibog ani. Mingon sila nga tanan nga mga buluhaton iya sa kalibutan sama ng dunatay celebration din ha sa atong kining adlaw natong natawhan. Many people ngayon sila dili mi pwede ana, we are not celebrating that because kana siya iya na sa kalibutan. Kanang mga buhat din ha, daghan nga mga buhat nga naa sa society tumingon sila iya sa kalibutan. No. Inani igsoon. Ang gihisgutan din ha. There are 3 categories igsoon nga gihisgutan din ha. Nasa 16. Nakay Bible igsoon, basahan na siya. Nasa 16. Salamat sa atong Ginoo. So nasa 16 na din na ang but pasabot sa pulong sa Dios ay atong pangitaon igso kay kasagaran libog ta kay tayong mga kapataan ating mod kay ning dili na to masabtan kayo mangayo sa ko Bible nga Bisaya. Mas nindot ang Bisaya kay English maning naa din eh. So sabton kayo nato igsoon Bible B. So sabton nato igsoon kay gi-categorize kini siya og tulo sa atong sa manunulat ni ining pulunga kining naa din here sa 1 John chapter 2 verse 15. So naa din igsoon di sa Bisaya nato tanawon para nga dili ta malibog kay mga Bisaya man ta. So ingon sa dinhi sa 15 igsoon ini sa pulong sa Dios. I'm reading this Bible NIV version. So dinhi sa 15 ningon siya dinhi, hallelujah, salamat sa tong Ginoo. Ningon siya dinhi, ayaw ninyo higugma ang kalibutan o bisan unsa nga iya sa kalibutan. Kung higugmaon ninyo ang kalibutan, wala kamo mahigugma samahan. Ang 16 ningon siya dinhi, hallelujah. Kaya ang tanang butang nga iya sa kalibutan ang yara, mo ni siyang categorize. 1, ningon siya dinhi ang ulod nung kahidlaw. Take note, mo ni siyang first pag-categorize sa world, sa kalibutan. Then number 2 is ang tanang kailibgon sa mga mata. Ano siya number 2? Kailibgon sa mga mata. Then number 3, so ningon siya dinhi, hallelujah, salamat sa tong buhi nga Dios, ug ang tanang gipasigarbo sa tao. Mao ni siya ang tulo igsoon. Dili kini iya samahan kundili iya sa kalibutan. Ang 17 ningon siya ang kalibutan ug ang tanan nga anaa niini nga gikaibgan sa mga tao mga hanaw apan ang magbuhat sa kabubuton sa Dios magpabiling buhi hangtod sa kahangturan. So igsoon atong i-categorize igsoon into 3.
And number one igsoon nga gisgutan nga kalibutan igsoon is the lust of the flesh. Lust of the flesh. Subot pasabot ang kailibgon o ang ulodnong kailibgon. Mao kini siya ang number one. So unsa man ni igsoon? Mo ni siya tanan ni igsoon kining mga ulodnon nato nga kailibgon. Ang grabe na to kahidlaw sa ulodnon sa man igsoon. Taon nga walay pagpunong, dili daw tanang pagkaon na panang sobra daw tanan. So, mga binuhatan, mga bisyo, mga ulodnon ka na siya igsoon. Anang klase sa bisyo mingong ka, wala din ha. Yes. Walay litra por litra nga gisulat din na sa Bible, mahitungod anang klase sa bisyo nga imong gisulat. Remember, ang Ginoo nagingon magbalaan ka. So kung doon na kay bisyo igsoon, nagingon ang Dios, di kayi ang tanang matang sa bisyo. Diba? Unsang matang sa bisyo? Bisyo sa babae, bisyo sa sugal, bisyo sa sigarilyo, inom. Magkalayang-layang matang sa bisyo igsoon. Nagang matang sa bisyo. Ringo na Dios, ipausab nato kaniya. So mao kini siya ang ulodnon nga kailibgon igsoon. Dili nato mapugngan kining ulodnon. Kung dili nato isubmitar ngadto sa tong buhi nga Dios. Amen ba? Gusto na ako makita di ang mutik sa ugamin. So ang ikaduha igsoon mao kini siya. Hallelujah. Ang gikaibgan sa mga mata. Gikaibgan sa mga mata igsoon. Ang pagkasina nato sa mga butang nga makita. Ang kanunay nato nga pagtinguha sa mga butang nga makita. Kita tagsilingan nga dunay bagong kotse. Ibog po dayon ta. Madili daw ta nang maibog igsoon. Apan ang magbaton o kasina sa yang kasing-kasing mao kanang daw. So kung kita po ni mo igsoon nga daghan kayo kwarta, masina po ka kay daghan sa kwarta. So igsoon ayog kasina. Salamati lang ang Dios sa tanan nga gihatag sa imo nga mga panalangin, grasya. Ug ang ikatulo igsoon mao kini siya igsoon. Ang tanang garbo sa tao. So mao kini siya igsoon ang gihisgutan nga kalibutan. So dili literal igsoon nga kini nga kalibutan nga atong gipuy-an. Nga naman naata din nagpuyo. Ang kalibutan igsoon nga kini nga atong gipuy-an. Binuhat kini sa atong buhi nga Dios. O gihigugma kini niya pag-ayo. So dili kini siya ang atong likayan, kundili ang tanang mga buhat nga iyas sa kalibutan, ang ulodnong kaibog, ang kailibgon sa makita sa mataog, ang tanang garbo, mao ni siya ang gihisgutan nga kalibutan. Mao ni siya ang gihisgutan sa pulong sa Dios nga gisulat dinha sa unang Juan kapitulo 2 bersikulo 15 hangtod sa 17. Mao kini siyang gihisgutan igsoon nga iya sa kalibutan. Hallelujah, salamat sa atong buhi nga Dios. So daghan kay igsoon ug atong isa-isahon pa ni siya igsoon. Dili nato siya maisgutan tanan kay ngano man daghang kaayo. So check your heart igsoon. Check yourself kung ang imong kinabuhi ba karon nagkinabuhi ka ba uyon sa kining gihisgutan nga tulo ka kategori sa kalibutan. Kung naa ka din na igsoon, ang iyo na to ang buhi nga Dios nga mapalayo kaniya. Inigsoon, hapit na ko mag-end sa ako ang live video. Please send your prayer request din ha
sa itong mga kaigsunan, ipadala ang inyong mga request, mga prayer request ninyo. Dinha. Ayaw ka ulaw, ipadala ng imong request din sa tuwa. Okay, we will pray for that. Then we ask our good Lord Jesus Christ to answer that prayer request. So, send out igsoon, ipadala diha. Nagulat ko 5 minutes nga i-send nimo ang imong request. Then salamat sa mga kaigsunan. I-comment diha kung naudo na kay mga pangutana, pwede kang musin og pangutana nato dinha sa comment section nato dinha sa below aning live video. Samtang karon nga live pa ta, because dili ko maka-promise sa imo makatubag ba dayon ko sa imo kung kini nga live video, live streaming video ma-off na. Siguro if makabalik na po open sa Facebook o sa YouTube channel nato sa Jimbert Baryuga Vlog. Kung makasulod ka dito igsoon, subscribe dito igsoon, kay dito na to gina-post ang tanan nato nga mga video, tanan nato nga mga makadasig nga mga video, makapadasig ka nato. Salamat kayo. So niingon din si Prophet G.R. Ruiz Heberula, maayong gabi Apostle. So salamat kanimo sa pagtimbaya Prophet G.R. Salamat kung nga nakapas ka, bisan naulahi ka. Salamat sa tong buhi nga Dios. So, I encourage everyone, send your prayer request. Then, kung nakakay pangutana diha igsoon, please send your question in comment section. Then, I try my best to answer according to the words of God, according to the Bible, and not according to us. Usahay magkalibog ang tao tungod sa sarili nato nga interpretasyon sa pulong sa Dios, o sarili nato nga nasabtan, or sarili nato nga nadunggan sa atong mga katigulangan. We must remember igsoon nga we don't need to rely on that. We must rely on the words of God, because ang pulong sa Dios nagingon dinha sa atong basahon igsoon dinha sa 2 Timothy. Sa 2 Timothy chapter 3 atong mabasa din higson sa verse 15 sa 16. Sa verse 16 higson ingon siya dinhi sa pulong sa Dios dinhi sa Bisaya higson, uni nga we must rely on the Bible. Tungod kay kini siya nga pulong kini sa Dios. Ningon dinhi sa 16 sa ikaduhang Timoteo versikulo 16 sa kapitulo 3, ningon siya nga ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios. So gikan sa Dios siya igsoon, dili siya gikan sa tao. Ang Dios nagamit og tao, of course, lisod man pud igsoon no, kung mogamit ang atong buhi nga Dios og hayop, so murag insulto na sa tuwa. So ayag ka-open na ni nga pulong igsoon, ato kini siyang gistorya as kini kamatuoran. Atong istorya ang kamatuoran. Nga ang Dios, ang tao gyud ang iyang gamit. Kung ang Dios dunay mensahe alang sa katawhan, gamiton gid niya iyang alagad. Gamiton niya iyang alagad. So atong balikan na ron. Ingon siya dinhi, mapuslanon alang sa pagtudlo sa kamatuoran. So mapuslanon kini igsoon sa pagtudlo sa kamatuoran. Oning dinhi ta nagarelay. Ingon ikaduha dinhi ningon siya sa pagbadlong, sa pagsaway, ug sa pagtudlo unsaon pagkinabuhi nga matarong. So dinhi igsoon nganong dinhi ta nagarelay sa pulong sa Dios. Ingon siya dinhi mapuslanon kini siya aron sa alang sa pagtudlo sa kamatuoran, pagbadlong ug sa pagsaway ug pagtudlo unsaon pagkinabuhi nga matarong. So dinha igsuon, mao ning dinhi ta nagarelay sa pulong sa Dios.
tungod mapuslanon siya. Ang goal na to, igsoon, is ang way of life na to is mauyon siya ngadto sa kabubuton sa Dios. Amen ba, igsoon? So ningon siya dinhi, kung sa'y purpose niya, nganong badlungon, nganong tudluan ta, nganong badlungon ta pinagi sa pulong sa Dios. Ang 17 ningon re, sa ingon ang nag-alagad sa Dios masangka pag-ayo ug maandam sa tanang maayong buhat. So kini siya nga mensahe, igsoon, gina-urge kita nga nagailang nga kitang Kristohanon o Christian na kanunay tamurilay sa pulong sa Dios. Why? Alang sa tuwa, igsoon, kinahanglan dili ta mo awas sa pulong sa Dios. Di ta mo lapaw. Kung unsay gingon sa Dios nga dili nato angay buhaton, dili gyud nato buhaton. Amen. Kuningon ng Dios, dili aya anak, ayaw nagbuhata. Anak, kaura ang imong mama ug papa. Anak, ayaw pagtubag-tubag sa imong mama ug papa. So ang pulong sa Dios nagingon ni ana. So kinahanglan nato ng anak, ayaw pagminaldita. So kung ang pulong sa Dios nagingon nga magbinuotan ta, magbinuotan jud ta. So mo ni si hinungdan, igsoon, nga dinhita sa pulong sa Dios mag-rely. So I still waiting for the people nga mag-send sa ilang request. But anyway, even dili ka mag-send og request, I'll pray for you, ikaw nga naka-tune in karon. Even ang katupang mutanaw aning video sa umabot pa nga kapanahonan nga makita nimo ni sa atong YouTube channel ug sa atong Facebook. Anytime pwede ka nga mo comment diya sa comment section nato sa video. So ayaw lang kalimot, igsoon, pag-like, comment, and subscribe din ha. Then salamat sa atong buhi nga Dios. Kapit na ta matapos gayod. So dalaygon ang atong Ginoo. Kanunay ta nga magpapuno sa pulong sa Dios. Ug dinhi, igsoon, I'll pray for everyone nga kinahanglan sa mga pagampo nato. So dinhi ta sa pulong sa Dios. Igsoon, we know nga karon dili sayon ang nahitabo sa atong society. We know nga bugat ang panghitabo karon, dili ta gawas nun nga makagawas, dili ta gawas nun nga makalaag, o dili gani gawas nun ang kadaghanan sa pag-adto sa tagsa-tagsa katigumanan ng mga simbahan tungod sa sitwasyon nato. Matigsoon, you must remember, you can pray anywhere. Ibin ikaw diha karon nga naka naglingkod diha, nagtindog ka man, doon na kay gibuhat. Just close your eyes and say these words. Lord, thank you for all the blessings I have received today. And Lord, thank you for your protection in my life. Lord, cover me by your precious blood and protect me by your holy angels for all the works of the demons and attacks of the devil. Lord, we trust in you. Lord, we give our life in you. Even Lord, sa tanan nga mga ngitabo sa mong kinabuhi. Struggle na mo sa financial. Struggle na mo sa health. Lord, provide. Igsoon, kung doon na kay balatian diha karon, igsoon, diha sa imong lawas, igsoon,
tapion ka ng imong kamot dinha sa part na una kay gibati. And with the unending power of our God and unlimited power of our Lord Jesus Christ, today I declare victory and healing of your body. Itinaigsoon, I command every sickness and disease. I command and I rebuke you in the mighty name of Jesus Christ. Out of that body right now. I give you chance to go out in that body in the mighty name of Jesus Christ now. I rebuke you in the mighty name of Jesus Christ. Any kind of sickness and disease, sakit sa ulo, sakit sa mata, asthma, heart disease, lung cancer, gout, arthritis, high blood pressure, blood sugar, I command and I rebuke all of you in the mighty name of Jesus, out in everybody, sa pangalan ni Jesus now. I declare healing in the mighty name of Jesus. Each and every one of you. Each and every one of you. I declare healing in the mighty name of Jesus. Glory to your name, Lord Jesus. Lord, extend your hands. Extend your holy hands. Every people nga naakaroon nga nagatanaw sa live, Lord. Every people nga nagatanaw niini after of this live video. And even ikaw, ikaw nga nagatanaw. Every addiction, every disease and sickness, and every problem, I rebuke that in the mighty name of Jesus. I command you to get out of that person in the name of Jesus now. Tinatanggalan kita ng autoridad sa pangalan ni Jesus. Umalis ka sa katawang iyan. Sa oras na ito, inuutusan ko ang buong katawan na iyan. Be healed in the name of Jesus. Be healed in the name of Jesus. Every broken family, I declare restoration of relationship. I declare restoration of relationship. Mother and father, son and daughter. Son-in-law and daughter-in-law. And all the members of family, I declare restoration of relationship. If you are struggling right now in financial, receive this blessing in the mighty name of Jesus. I declare breakthrough of financial in the mighty name of Jesus Christ. Now, receive in the name of Jesus. You struggle now in sickness and problem in your life. I declare set free in the mighty name of Jesus Christ. Now, receive, brother, sister. Receive. O sa tanan karon nga nagatanaw, ako mga panghinaot sa atong buhi nga Dios, nga ang panalangin niya madawat nimo. Walay masayang sa imong kinabuhi. I declare blessing upon blessing in your life. I declare restoration of relationship, and I declare knowledge and wisdom. Oh, yes, you are. You. Minister of God. You. Apostle, prophets, evangelists, teachers, and pastors. I declare in the mighty name of Jesus to receive the sevenfolds of anointing of the Holy Spirit in the mighty name of Jesus. This is a prophetic words. I declare to you, you ministers, to receive
the sevenfolds of anointing of Holy Spirit in the mighty name of Jesus. Receive, this is for you. In the name of Jesus, now. And I declare sevenfolds, knowledge and wisdom, and the fruits of Holy Spirit, and the 9 fruits of Holy Spirit in you. Receive this. This is for you. I declare in the mighty name of Jesus to receive it now. Yes, Lord. Thank you, God. And Lord, sa tanan karon Ginoong ang mga kaigsunan sa kalisod, Lord, I declare, Lord God, ang blessing nimo Ginoo ug mga panalangin mabot kanila. Salamat kanimo Ginoo nining kahaponon. Dalaygon ka. Salamat usab sa tanan nga naging part aning atong live streaming video karong kahapuna. Ginoong Dios nga mao atong hari ug manluluwas ang atong Ginoong Hesukristo nga naginusara nga hari sa atong kinabuhi. From Lacson, Kalinan, Apostle Jimbert Baryoga nagaingon, ang Ginoo nga atong buhi nga Dios ug atong hari nga si Ginoong Hesukristo nga panalangin kanimo sa walay katapusan. Dili lang tataman ang buhi nga Dios magapanalangin kanimo. Bye-bye.